Panahon ni Jesus, ang emperador sa Roma mo si Tiberius, Caesar Tiberius. Kanya, sa panahon sa pagsulong sa Romanhong kasunduluhan sa Jerusalem, pagguba nini in the year 70, ang nag-lead sa army mo si Titus, general, under sa emperador Nero. Kanya, kanabang mga pangutana nga nahibaw na gud ka, you are asking the obvious. Kanabang klaro na pero pangutana pa. Kini bitang style sa mga sakop pinaka mga Parisiyo o mga sakop sa pundok ni Herodes. Una-una, ang Parisiyo supak sa pagbando sa Roman Empire. Din ang ilang nasod, ang Huda o Israel, ubos sa pagbando sa emperador sa Roma. Kanya, minunta nga, ang usa ka nasod kung maubos sa mando sa emperador sa Roma, ang iyang status mo reduce into a province. So, Judah or Israel is just one of the provinces that was under by the Roman Empire. So, muna nga, kanang tanan una, ang kahimtang sa mga Hudiyo. Si Jesus, kanunay nagsangyaw o kamatuuran o kabaguhan. Apan kanunay ma-encounter niya ang mga Parisiyo. Supak, kini mga Parisiyo sa mga bag-ong mensahe ni Kristo. Muna, kung asa sila magkasugat, sa sinaguga ba, sa templo, kanunay na sila maglalis. Pero kini mga Parisiyo, mga nasyonalista din sila nga supak sila sa mga nasod nga mugahong kanila. Kining Herodians, kanang sakop ni Hari Herodes, si Herodes mismo loyal sa emperador kay ang emperador mo ay nagbutang kaniya isip hari diha sa kanang Galilea. Kunya pangutana kining duha ka pundok supak pa sa itong balaod ang pagbayad sa buhis ngadto sa emperador. Kung mingon si Jesus nga supak, doon na rason nga siya dakpon o taralon. Ang kutob sa supak sa emperador, mo patyon. Kung mingon siya nga, kanang okay, mubayad ta, punta siya sa mga Parisiyo, nga kanang hitid nila ang mga Romano. So either or, sa answer ni Jesus, mo supak o muuyon, siya kontra gihapon. Busa, kay buman si Jesus sa unang-huna ni mga tawhana, so mingon siya, kanang kaginsa, pakita ko sa kwarta, kaginsang naong, ug ngalan kulit ni mong kwarta, sa emperador, emperador Tiberius. Nan, ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. So, wala'y nakanaog. Kini nga tubag ni Jesus, nakapahingangha, nini mga tawhana nga dautan, ang hunahuna tuyo kang Jesus. So, muna nga, nahuri sila nga way dala na kining kasumbong batok kang Hesus. Render to Caesar what belongs to Caesar, and render to God what belongs to God. Example, kung ako cellphone mawala, unya ikaplagan sa laing tao, that cellphone belongs to me. Kinahanglan iuli na ako. I have the rightful claim for that cellphone. So, ihatag na kay ako ba na? So ihatag ang kaniya, unsang naa kaniya, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. So ang tulubagon sa usa ka citizen, sa usa ka lugar, sa usa ka nasod, first, when we were born, we are registered as registered citizens of this Republic of the Philippines. Muna, na atong tulubagon sa atong nasod, kay aron pagpalambo, ang pagsweldo sa trabaho sa mga bahanan, o ang atong mga development projects, unsa pa nga maintenance sa usa ka nasod, aron magmalambuon, alang sa atong seguridad, alang sa ato nga mga panginhanglan, muna i-provide sa gobyerno asa manggikan. Kung ito makita sa dump truck nga kanang kanabang ang inyong mga buwis dire paingon. So, inguna na ang atong obligasyon ngadto sa atong nasod, ngadto sa atong pangamahanan, mo na atong obligasyon. So, in return also, nga kita ilang pananibdan ang atong katungod, ang atong seguridad.
On the other hand, when we were baptized, kita mingon sa formula nga doon na kita katungod sa pagsulod sa ngarian ni andam kanato sa Dios, o doon na kita katungod sa kalihukan, paginlabot sa kalihukan sa simbahan. So mo nang ato nga samtang natay obligasyon sa nasod, sa atong katilingban, doon na tay kaakuhan sa atong simbahan. So give Caesar what belongs to him, and give to God what belongs to God. So mo nang ato yun nga kining atong pagsimba, ato sab nga kanabang pagpaila sa Ginoo nga kita iya sa Dios. Ang di ta mo simba, wali ta iya sa Dios, di ta giangkon sa Ginoo. Kita mismo sa atong lihok nagpasabot nga di ta iya sa Ginoo. Tayo man mga tao sab nga aktibo diha sa gawas, sa kalihukan, sa hustisya, uban pa nga mga aktibidades kalihukan alang sa pagpalambo sa atong relasyon sa katilingban o sa atong pagkurher sa ekonomiya nga sistema abtik, pero pag sulod sa balay walay gibuhat. Doon ay mga sibilista nga very active sa gawas pero may ampo-ampo, di mo join sa kanang community activities, buntag tuwa na tulog ra, wag mo simba. So muna, that was the reason why he was not admitted to the kanabang priesthood. Doon sa dili balance ang iyang formation. Active ka sa gawas, pabot sa sud seminaryo, wala kay gibuhat. Unti mo yung kwarto hugaw kayo. Sa ato pa, kanang dili maayo nga imuon siya nga candidate for priesthood. So muna diha. Sa atong kalingon, nasa mga tao nga aktibo ta sa kalihukan sa simbahan, pero gipasagdan ang atong obligasyon sa balay. Paabot sa balay, ito dito hugaw, nagkayamukat ang mga gamit. Kana dugang nga pamalandong kanato. Nagaig hustisya ang imong panimalay, nagaig panahon ang imong pamilya, o at same time, di ka pasagad sa imong kakuhan sa katilingban. Ang ato lamang diha kay daghan nga imbalance sa atong kinabuhi. For example, nga give justice to your body. So di ka mag-abusar sa mga pagkaon nga mga lamion nga pagkaon kay kanang mukaon ta nga kontra sa atong lawas. That is doing injustice to our body, and remember our body is God's property. So mo lang palandong kamo mudugang na ang papalandong what belongs to Caesar, iya si Caesar. What belongs to God, iya sa Ginoo. You can further kanang reflect on this passage of the gospel sa inyong kagalingong kasinatian.